Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. P.S. Love you. Nayain man mo, Nay! Mabdidesain mo! Nayain mo na, Nay! Wa na'y kahigayunan nga makitaan ta pa nga akong apo ning higayuna. Ngit-ngit na ang palibot. Kinahanglang mangayo na kita og tabang sa kapulisan. Nay, sorry. Wa kay siya, ma'am. Dili mo kagustuhan ang nahitabo sa akong apo. Oh, tingog ka rin ni Clover? Ay, sa may nahitabo ni bata, ah. Clover! Di arami! Di arami! Unsa? Tabang, Nay! May ungo, Nay! May supsup sa akong liog, Nay! Napagyapan ang iyang ipon sa akong liog, Nay! Tabang! Unsa? Hain! Dara! Dini sa akong liog lagi! Dini ba, oh? Dili ko mahikap! Kay mahadlo ko! Kuha ang ipon sa ungo, Nay! Kuha ang ipon sa ungo! Ginoo ko, Clover. Sa ka na, Nay! Ang ipon na ba ka na sa ungo? Clover, bako kang manang bipilit sa imong liog. Unsa man nang bakukang? Kadiyot, be. Dili ko amaro lagi sa ignitusok. Kadiyot sa kadiyot. Bipilit magmaayo, good. Nipilit, di ba mura ba siya ignitusok, good? Basi pag ganang, iyan na nag-isop sa pang akong dugo din, ha? Alam, ma'am, kuha ay taon, ma'am. Maluin taon ka, ma'am, kagakuya po na ko, nahadlok na ko. Mahuroto niya na akong dugo na mura itusok ko. Tempa, oy, paminaw sa negameng sanga sa kahoy, o, kadiyot. Kadiyot, be, kay akong kuhito na, be. Okay na, wa na. Wa na? Oh my God! Salamat! Abigin ako ka ng ungo na to tinuod nga nipaak na ko. Sila si Noymihoy og Potensyano. Hain na. Thank you for coming, compadre. Well, what can I say? Ang engagement daw niya sa atong mga anak ang sunod nga okasyon nga atong tambungan. Of course. Looking forward, compadre. Dili na ko magdugay. Namiya na usab ang uban mong mga bisita. I also have to go. Palihog na lang ko pag-ingon sa celebrant nga mugi ka na ko. And Jackie also. Please tell him nga hapit na mauli ang akong unika iha. Mag-expect ko nga siya mismo ang mutagbo na ini sa airport. Surely he will. See you then. Nala, pagamping, compadre. Buset. Niyaman tuod siya sa mansyon. Apan wa usab, bakig atubang sa mga bisita. Animal. Kailangan pa nga ako mismo may mangitag katarungan. Kung ganong wa siya mo atubang. Let's otro ka pa? Sir, Di ba giingnan ta naman ka? Nga dili ka mo biya? Dili ka mo aban ni Paulo? ay wa man ko'y mahimo, sir. Uwa kasi mahimo kung bunugon ti kakaron. Ikaw ay pahimungtan ko sa akong kalagot. Sir, gusto na may nungdanon kang angay masairan. Save your breath. Buhi ang usa mo pagkaanak kang Ma'am Ella, sir. Ano sa tunggingon mo? Gitunto ba ko ni mo? Wa ko'y laing anak kang Ella. Si Paulo lang.
May kaluha siya. Liar! Pistaan siya sa kulawag, sir. Kaluha ang inyong anak ni Ma'am Ella. Oh, Naara siya, sir. oh, oh. Managsama tuod kayo sila gitsura. Oh, God. Buti pasabot nga gilimdan ko ni Ella mahitungod sa among anak. Kaluha sila. Ay, sir. Ganong ingon ni ini ang iyang hitsura, Tinoy. Ganong daghan kay siya og mga samad. Unsay nahitabo niya? Ug ganong naabot siya sa imong mga kamot. Sir. Kap, kanina pamantan nangita din ni sa lasang sa kingo nilang nahogi kan sa pangpang nga ilang kauban pero amang kita nakita. Kung may nahog pa din Kap, nakita anong tanato. Bilago ta kabuo ko nga nagtinabang nga is pagpangita gud. Ang BDRRMC kun Barangay Disaster Risk Reduction Management Council gikauban na to karon. Lakip na ang ubang mga tanod aron nga madali ta sa atong gibuhat pero wa man jud Kap. Imposible kayo eh. Kapitan, Nakasiguro ma'am nga nahog sa pangpang. Basin bayag, bibiya og una. Oh, Miuna na sa pagpauli ninyo. Oo. Nakadungog ko siyang singgit, Kapitan. Sa iyang pagkahug. Kinsa iyang gikauban sa maong hitabo. Ako, Kap. Ug nakita nimo siya nga nahog. Kapitan. basin may laing tao nga nakabangal sa ilang kauban Kap. Mahimo usab. Bitaw. Gibuhat na namo ang among mahimo ma'am. Lawom na gabi. Ug wa kita nakita ang lawas sa imong apo. Unsay buti mo ipasabot, Kapitan? Mamiya na mo? Muundang na mo sa papangita niya? Get up! Get up! Oh, Natuog ko, Dad. What do you want? unsay gibuhat mo sa imong igsoon? Is he dead now? Oh, ah, Shit. Unang higayon nga imo kong gidapatan, Daddy. Tungod lang yan ang tawhana nga wa mo makaila. pero nakaila ka. Dili mo sa ipapatay kung wa ka makaila ka niya. Damn it! Lucky him. Wa siya mamatay. Gis dili siya layo sa atong kinaiya. Cause he survived. What? Whoop! Usban ko nimo sa pagsumbag? Go ahead. Hit me. Magpasalamat ka nga stable na karon ang iyang kahimtang. Pero kinahanglan makasiguro matod pa sa akong higalang doktor. Ug kinahanglan siyang masitiskan kung wa ba'y nahimong kadaot sa iyang o ang pagkahug niya gikan sa pangpang. Wow. You showed concern. How pathetic. Igsoon mo siya! No. I'm your only child. Igsoon mo siya sa masugot ka man o dili. Busa sugot ka nun. He is under my protection. Nakasabot ka ba? You are never laying your hand again to your brother. We'll see. Oh? Don't challenge me. What if I don't? Pues, makita mo ang laing bahin sa kong pagkatao. This is getting exciting. Don't ever test my patience, Paulo! Ayaw ko gisihog sa manana. Bunga talang ka. Ako paghihapon ang ugat. Ang akong pulong paghihapon ang balaod dining akong panimay. Sa gikaingon ko na, we'll see, Daddy. And
And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!